Hey now, this is a dreams forever. Sure, nangandoy ka may mag Disney princess pero ang resulta na depressed. Munang ang uban nga gusto mag-abroad, una gyud ninyo kay diri ara ba sa Saudi. Makauli ra ka kung dili ka makimpang. My brother, dili gid dalim diri alabi dili ka finish contract. Gawas sa mga finish contract kay makauli mo gyud na sila pero kanang kasagaran ra ba diri kay kanang ma-depress, makakuha og anxiety. So katong mga nagplano diha pag hunahuna na mudaan ayaw dayon mo pag bigla-bigla nga ay mo abroad ko kay nana kay dili ra balalim diri kung wala lang gyud ko na sakit sus mo finish contract man gyud ko pero sa unta man nga nakuan man ta nayayay mo nang katong mga pamilya sa mga naay abroad ayaw ninyo sigig away inyong mga kuan minahal sa ginabuhi kay na dili gyud lalim ang uban diri ang mabuang napadyo uban nga bisag na stroke na dili pa gyud sila makauli so mao gyud akong tambag sa uban no ayaw jud ninyo away inyong mga minahal sa kinabuhi nga na diri sa abroad kay na dili lalim patay-patay ang trabaho diri dili pareha dira sa kuan dili pareha dira sa Pinas nga ang trabaho sa chika-chika unya napadiuban nga mga sip-sip mga inana di man gina mawala pero ang trabaho gid diri no trabaho gyud tapos overtime sus wala pa bayad ang overtime dira sus pwede ra ka makain overtime ko naikuha ni nana no diri awa oy bisag unsa pa imong nahuman diri kanang opiran kag inani nga trabaho na unsa kay mahimo isan pag nurse ka maestra ka ug mayog himuon kag kadama himuon kag katabang Diyos ko ang mga madam ra bawa ra bay mong grado tapos sa ngalan nga nihatag sila sa imong kwarta ang ila jung hunahuna sa imo is ubos unang kamo dira nga nabilin dira sa Pinas aya gyud ninyo sige awaya inyong mga mahal sa kinabuhi nga ni abroad kay dili gyud lalim diri daghay mabuang diri sa katong gusto mo apply pag una-una gyud mag-unsay ka ng legit gani nga kanang legit nga agency kay daghan na bagyo na scam diri ang uban natambay ra natanggong ra tag isa ka buwan 2 ka buwan ang uban gani ang bot pila na ka buwan wala sila trabaho wala sila ihatag sa ilang pamilya tuwi kaayo nya ang Hinoo na ay pagkaon nga kanang libre pero balik-balik sumulan na ka pero mukaon na lamang ka kay ngano kaysa wala jud kay kaon pero di uban nga dili sila maka sana murag dili nila makaon ba nga murag lain sa ilang pamati pero ako nga bisag luod ala kaon na lamang basta lang nay masulod sa tiyan ang tuso na lamang makauli ra bitaw nginana daghay mga kanang nag-refuse tungod lagi kay kapoy na kay pangit ang management nginana tapos ang uban pag yun worst kay nag-run away minana gani so luoy kay to sila kay syempre hurog na sila bad record sa Saudi so bahala di ko masundog kay kami nga naadiriya sa kuan accommodation dili gid mi masundog ato nila at least legal mi nga mauli makabalik rami diri anytime unlike atong uban nga ning dagan ang ilang kulba wala sila peace of mind di sila katulog ang ako nga ang kami nga ni refuse me ni stop mi og trabaho at least giagi na mo sa legal nga pamaagi pero katong yung uban wala nila giagi bahala sila ila man po ng life